Usa ka barangay konsehal sa Babag ning Dakbayan Sugbo ang nadakpan sinusang puwersa sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG7 o sa ubang unit sa kapulisan human gitumbok nga mo'y mipusil patay sa mangingihaw og baboy nga iyarosab nga igagaw. Ano ang follow-up report? Nagtingkagul karon sa detention cell sa CIDG7 si Konsehal Renante Bacarisas sa barangay Babag, Dakbayan, Sugbo human masikop sa Joint Forces sa mga otoridad atol sa hot pursuit operation. Positibo siyang gitumbok ni Jennifer Ibuna, asawa sa usak ka matansero og baboy nga mao mipusil patay sa iyang panang si George Ibuna gahapon sa kadlawon sa ihawan gawa silang balay. Gitugan sa asawa nga duna sila'y panagbangi sa suspek ni adtong ningaging mga tuig human sila sa suspek nga maoy hinungdan sa pagpasakan nila og kasong frustrated murder. Misuway kuno og ariglo ang kampo sa suspek sa biktima apan desidido na silang mosangat og kaso. Mao kini gitan-aw sa CIDG nga maoy motibo sa krimen. May ako nadunggan ni buto ka usa. Dayon, mibarog ko. Dirim kusod sa balay, nilili ko sa katong giihawan niyag baboy. Pagtanaw na ko, mao ako nakitaan si Konsehal Bacarisas. Pakpakpak buto. Shoot ni sa akong pares George Ibuna. Because of desperation, alam niya na wala na rin siyang pag-asa makipag-ariglo, hindi na niya kayang amicable settlement. Kaya ang ginagawa niya, siguro naghihintay lang ng tamang pagkakataon at agad-agad ay biglang binaril itong victim. Samtang ipanghimakak sa nadakpan ang pasangil nga naglambigit kaniya sa krimen kay matod niya wa siya sa dapit dihang gipatay ang biktima. Mo na lagi pasangil ako. Kung nakita ang gulo ka ni Mrs. sa biktima nga ikaw yung gulo ni Tira, iyang husband? Kana mo dakong pangutana. Kasong murder ang kinakdang ipasakab patok sa dinakpan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.